kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Daghang salamat nga hangtod ni ining mga panahona. Padayon kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangini ang mga tawo nga nagpatalinghog sa imong pulong. Hinaot pang pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo. Ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon amo kamo nga gipasalamatan sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-lain nga mga dapits sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa sama sa gihapon sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, maayong udto pastor. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa pastor. Kung pananglitan ba magkinahanglan mi og Bible, pwede ba nga makahatag ka sa amo? Oh yes. Oh, kaniha dili usa na ko ni i-delete niya. Ay kada gunato ba sa ato na i-delete kay mapuno ning atong cellphone. Yes, napay gamay nga dili na gyud na dagang nabilin, pero at least nga may ikahatag patanjutay. Nya di sagdi lang mo kuan ko kana na ang muhatag raw niya kog message kay kana na ang dili lang ko ka-entertain usa gyud ikahuman sa atong program o kuan na kay naa mo goy patay nga ato ko niya malangan man ta didto kay gabi ina mahuman ang serbisyo, pero magkuan kog message kang kuan kana na ang sangalan o address para nga sayon ra ipa-LBC ba na o GNT o GRS ba na mapadala niya maabot niya sa inyo ang Bible. So kadtong mga na nagkuan na nag-request, well na naman na ang inyong Bible doon naabot naman. Sige, pagkamaayuhan nyo na, tagain nyo nagpanahon o oras ang pagbasa sa Bible nga naa sa inyo. Kaysa naman wa mo'y oras pagbasa sa Biblia unya naa mo'y oras pagbasa sa mga text dinha sa inyong cellphone, unya ang mga text nga sa Biblia wa mo'y oras pagbasa, baliktaran, no? Unya okay, salamat. Well, patay basahon. Sir, unsang hitabo man nga ay kuani sa kanana ang kanang politika sa province ni may tungod ning Baricuatro og ni Garcia. Dili kay mi maka-entertain ana, di mi kapasabot gyud kay unang-una dili mami mga politiko, pero naamis sa gyud hinuon ko, pero okay lang. So di kay namo ni makuan dinhi sa kuan may to in terms of politics, no? Kay kanana ang this is religious radio program. Okay, sir, ang amo nga pangutana gihapon ni, so dili na lang nato sa ni dayonon og kuano kay naa naman tay pangutana nga ato nga gi pasaligan nga tubagon. Last text na lang ni akong basahon, Kuya John, maayong
hapon. Amo na sad nga giandam ang among radyo para sa inyong program. Layo-layo pa man hinoon pero ang radyo nagtingog na. Unya sungugon mi usahay kuya ba kay mag-brown out man. Unya ra ba og musiga na pod manamilit na mo sa inyong programa, kalagutan gid kaayo. Pero usahay ra hinuon kuya. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, daghan salamat ha. Sir Nancy sa kanunay nimo nga pag kuan dire pag text sa ato nga programa. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imong malili diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung ding nasura o dapita sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. So, okay, Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon ang kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome na usab ning lain nga nausab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Mainguman sa tanan natong mga viewers kung asa man kamo nahimutang nining taknaa sa Pilipinas man o sa ubang nasod sa kalibutan. Kamong tanan amo nga gina-welcome karong gabihuna sa pagpakiguban o pagparticipate nining ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo higalang makapadala og mga mensahe sa amo nga mga number ni Brother John o pwede diri sa comment section nato sa Facebook. Naamoy mga importanteng mga mensahe, mga greetings ba kaha o unsa pa diha, mga pangutana ba ka hinuon. So ipadangat na diri higala kay ato nang tagaag higayon nga inyong pangutana mao na sa atong tagdon. O niya atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana. Pangutana nga atong basahon karong gabiyona aron kung gusto mo higalang motampo, mohatag og dugang tubag sa pangutana, maka-text mo sa amo nga number or diri sa comment section nato sa Facebook, mga higala. So sublion namo ang tanan among gina-welcome karong gabiyona. Napalihog alang sa tanan natong mga viewers o mga followers sa ato nga program, atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa tanan nato nga mga friend o sa atong tanan nga maminahal sa kinabuhi. Okay, ato na ta sa pagtagad or pagbasa sa mga mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, salamat na si Sister Nana Kalapuan or Sister Gaymari Kalapuan. So maayong gabi nimo Sister Gaymari diha sa maayong hapon diha sa Saudi Arabia kay mga alauna paron. So maayong hapon diha kaninyong tanan. Kanya niya po si salamat Sister Nana sa pag-pray o pag-love sa atong programa. Kanya niya si Brother Rufino o Sister Belinda Tirana. Salamat sa mga heart o mga kamot nga nag-pray. Thank you kaayo. Kanya niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia gihapon ni. Iyang mensahe, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o maingon sab sa mga kaigsuunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo and your family. Anyanyasad si Million sa Selasol. Salamat po sa raghan nga mga heart o kamot nga nag-pray. Niya po si Sister Christy Alayon. Good evening, Bajon o Badlibi. Always God bless. Okay, salamat kayo Sister Christy. Niya mayong gabi sa tanan diyang mga Layon family, mga Kabatanya, Larga o Malikigan family diya sa Argawanon, San Remigio, Cebu. Niya ato po nakita din si Sister Ginaline Lumuntad.
Okay, ang iyang mensahe ato ning basahon. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa pag-love o pag-pray. Sister Jenaline. Niya po si Michael Aurora from Puyao Church, Ormoc City. Maayong pagpaminaw og sa okay. Good evening mga brad og sa tanang mga naminaw og sa nagtan-aw ang Dios magauban kanatong tanan. Salamat kayo Sister Elpidia Curo unya may gabi sa tanan nga taga Matag-Ob Leyte. Ani ato ning dalikyatan pagtanaw higala ang pikas nga screen ato ning tagdon atong mga higala nga nag-send og heart o nag-love sa atong program niyang uban nag-like ayotas mga nag-heart niya si Jolina Istorco Rizal niya sad si Ivan Raico Ronilo Itang Belinda Lohira Tirana Edwin Iscario Alger Lipon Narcipi Pelayo Edoliverio Nunahani Monterde Punay Ria Katamko Alburo Elgira Cesar Patri Jim Colastri Michael Aurora Lowell Nodalo Estrera Madeline Kaindog Kaindog Kaskeho Kisi Clavis Spine Colipano Espinosa Mirifel Vargas Lovely Elosorio og Sister Nana niapod si Jaima Lipalam og Lovely Alboro. Okay, dirita sa mga nag-like sa ato nga program. Atong nakita si Sister Jenaline Lumuntad, Nathaniel Lucero Jr., Lorna Oliamot Rituya Clamunte, niapod si Milliard Silasol o si Brother Anisito Priscilias. So, as of this time, mo ni atong mga nakita nga mga kahigalaan nato din sa screen. O niya po si Sister Ria Katamko Alburo. Salamat sa pag-love o pag-pray. O niya ato po nakita din si MG Istoy. Mayong gabi diha ninyon duha Brad John o Brad Libby. Sige man kami o paminaw sa radyo kada gabi sa inyong programa. So thank you kaayo. Always mong naminaw sa atong programa dinhi sa radyo kada gabi. So ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Okay, mo padayon tahigala akong ibalik ang panahon ngadto ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa paghatag og atensyon ni ining pangutana hinuon kini nga pangutana nagtandog gihapon ni sa adlaw nga igpapahulay pero lagi ato naman ang gisulti sa makadaghan nga bisan pag-unsa kadaghan nga ato ning gipasabot apan kung duna paghihapoy taw nga magpakisayod ni ining mga bahina dili ta mohunong no ang kanana ang sa basa pagpasabot sa kahanginan. Okay, ato ning basahon Brother John. Maayong gabi by the way si Junard de Aine. Dugay na kong naminaw sa inyo. Nasayod ba mo nga ang mga tao nga nagpatay kang Kristo sama ninyo mga Sabbath keeper?
og ang Sabat sa mga Hudiyo rana. In short, nagpakahudiyo mo sa pinadayag 3:9 mga sinagoga ni Satanas. Kay nagkip mo og Sabat, walay duda. Kriminal mo, kay nagpatay mo kang Kristo. Unya, mga sinagoga mo ni Satanas. Okay, ni ara ang problema ari Brad, Junard. Kanana ang mga kriminal mo, mo ni kuan kay ang nagpatay kang Kristo, nagkip og Sabat. Anita ra din ni aning mga puntuha kay nataas man nimo sa pagkakuan niya katong kuan ba og sa gitar pa pasakalye ra to nimo dugay ra kang naminaw, unya nasayod ba mo nga ang mga taong nagpatay kang Kristo nagkip og Sabat og ang Sabat iya ranas mga Hudiyo, so nagpakahudiyo mo og iya mo ni Satanas pinadayag 3:9. Niya kaning gihisgutan nga mga kriminal mo kay ang nagpatay kang Kristo nagkip man og Sabat. Okay, daghang kaayong salamat Brother Junard, may tungod aning imong gitext diri apan sa dili pa lang, no Brother Libby, tuguti ko nga niay akong kuan sa atong programa, no? Niay text gikan sa Tubuso, Negros ni Brother Chris Gumagda. No, iyang gichat sa kuha ay nagkuan mi, nagkumbu-kumbu mi. Doon na sila'y crusade nga gihimo. Nya membro ni siya sa Seventh-day Adventist Church diha sa Stop Aguinaldo, Tubuso. Ako lang aron di ta makuhaan sa oras, ang tuyo nako nga ako ning i-insert aron nga kamo dihang nagsunod sa atong programa, kamo dihang nag-apil kanunay sa inyong mga pag-ampo sa atong programa, inyo sad ma-feel nga gidungog sa Ginoo ang atong mga pagpangalyo po, no? Okay, Brad, daghan na jud nakahibalo sa kamaturan pinaagi sa inyo nga program sa radyo. Usa ka pamilya ning attend sa wali sa taga Bisinsina, nagpabautismo gyud. Dugay na sila namati sa imo program. Mudawat gyud sila sa santos nga bautismo. Daygon ta ang Dios, hinaot daghan pa ang makabalo. Okay, daghang kayong salamat. Lipay ko aning imong gichat diri Brother Chris Gumagda. Kung pwede lang makahatag ka sa ako og more information mahitungod aning usa ka pamilya nga nintambong sa inyong crusade, no? Kay sa Bisinsina man ning attend sa wali sa taga Bisinsina. Ang taga Bisinsina mo'y nagwali, nagpabautismo gyud. Okay, salamat kay taga-imig more info mahitungod aning mga igsuona nga decided nga sila nagbabautismo. Okay, salamat. Adto ta sa pangutanan ni Junard. Ang tinuod Brother Junard, medyo kulang lang ang imong pagsusi siguro sa Biblia. Una, kining adlaw nga igpapahulay o kon Sabbath or Saturday or Sabado, kay malahi ra magdunit siya kung lain-lain na pod ang lingwahe ang gamiton. Pag Spanish, Sabado, og sa Cebuanoon igpapahulay, og adto kag English Sabbath or Saturday, masabtan ra gihapon. Karon kining adlaw nga igpapahulay, ikapitong adlaw, dili ni iya sa mga Hudiyo, kundi iya ni sa Dios. After creation, tandaan nato sumala sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto 3, nga ang Dios mipahulay og nagbalaan siya, nanalangin nining adlaw nga ikapito, adlaw igpapahulay. Kining adlaw nga gipahulayan, gibalaan ug gipanalanginan sa Dios, mauni ang gisugo sa Dios sa tao nga ang tao magpahulay niining adlaw. Kung imong basahon ang Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10, nagsulti,
Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. So, hinumdumi nga ang adlawng ikapito, adlawng Sabado, igpapahulay, dili ni iya sa mga Hudiyo, kundili iya ni sa Dios. Tandaan nato na karon sa imong giingon nga ang mga taong nagpatay ni Kristo nagkeep og Sabbath. Unya ning buwilta kadiris amo nga kami kay nagkeep man og Sabbath aw usamis mga kriminal mao pamatod pa nimo Brother Junard. Pero ang tinuod nga pagkasulti sa panahon ni Kristo wala pagyud na nga dunay nagpahulay o nagbantay sa adlawng Domingo. Kung naaman ipadala diri kuno aber kay sa panahon ni Kristo wala pag-iusab og tao ang adlawng Sabado ngadto Domingo. Mga Sabbath keeper ang mga tao. Kay kung basihan nimo ang imong hunahuna nga ang nagkeep og Sabbath mga sinaguga ni Satanas kay nagpakahudiyo sumalas pinadayag 3:9 diha ka ni sipiat kay kanang pinadayag 3:9 wa man na nagsulti diha nga ang nagkeep og Sabat mga sinaguga ni Satanas. Kanang gitawag nagpakahudiyo lahi na nga pagkasulti. Karon si Kristo mismo namulong angay nimong mahibaluan Brother Junard wala o dili sa iyas mga Hudiyo ang adlawng ipapahulay kundi iya sa Dios. Si Kristo nagsulti siya sa Marcos 2:27 ingon ni Kristo, "And he said unto them, the Sabbath was made for man." Klaro gid kay na nga ang siya miingon nga ang adlawng ipapahulay was made for man, gibuhat para sa tao, for man, para sa tao. Karon Brother Junard, kung imo gid pamalandungon pag-ayo ang gisulti ni Kristo, dili mahitabo nga dili ka mukalawat o mudawat sa adlawng igpapahulay nga ikaw may labot niini, dili kay dito ras mga Hudiyo. Nganuman ingon si Kristo nga, "And he said unto them, the Sabbath was made for man." Kung ning ila ka sa imong kaugalingon nga ikaw tao, natural nga magbantay ka ining adlaw, mahuna-huna kang may labot ka kay ingon mas Kristo, the Sabbath was made for man. Wa magingon was made for the Jews. Ang adlawng Sabado o igpapahulay gibuhat para sa tao. Ang mga Hudiyo tao, ang mga Amerikano tao, ang mga Koreano tao, ang Pilipino tao. Unya, the Sabbath was made for man. So, dili gid na mahitabo nga makalikay ka. Kung imong hapitan ang Grigo, kini siya gitawag ni og anthropos. Ang word nga man. Unya, ang kahulugan sa anthropos, all kininiyang all mankind or all races of people. O para sa tanang katawhan. So dili ka makaingon nga iya rana sa mga Hudiyo. Balikon ko, dili ini iyas mga Hudiyo ang adlay papawlay kun dili iyas Ginoo. Tanaw sa Exodo 28 ngadto 10 nagingon nga, "Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work." O tandaan nimo na. Tandaan nimo na, hilabihan ka klaro og katin-aw ni anang mga bahina. Ug moingon ka nga ang nagkeep sa Sabat mga kriminal, wala ka ni anay matilok nga mga rasunis o katarunganis nga imong mabasa sa Biblia gawas lang sa kaugalingong konklusyon sa una-una sa tao. Tungod ba kay si Kristo gipatay sa mga tao nga nagbantay og adlawng igpapahulay, wa pa man gyud nagbantay og Domingo niadtong panahona. Pulos pa man Sabado kay sa tuig 321 Marso City pag-usab ni Constantino gikan sa Sabado ngadto Domingo. Sa naglatay ang mga kasigluhan
sa tuig 336, ang konsilyo sa Laodicea sa Iglesia Katolika ilang giusab ang Sabado ngadto sa Domingo, o ato na nga gibasa karon. Kung atong tan-awon, bisan pa di ay si Kristo, sinaguga po di Satanas, kay ang nagkeep og Sabat sinagugam ba di ang Satanas. Kung imong basahon ang Marcos 2:27, ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao, ug dili ang tao para sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao sa 2:28, busa ang anak sa tao, kini siya referido ngadto kang Kristo. Nangon, busa ang anak sa tao, Ginoo bisan pa sa adlaw nga igpapahulay. Kung si Kristo Ginoo sa adlaw Sabado, tagai kog kahigayunan nga masayod ko nga nasulat sa Biblia nga si Kristo Ginoo sa adlaw nga Domingo. Kay kung ato sad basahon dinhi, pamatiira ni ang gihisgutan sumala sa dinhi sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, nya kalom ni na si Kristo miabot dito sa Nazareth, din dito siya magtubo, dito siya magdako. He went as usual. Kanang pulong usual, meaning na kinaiya, na andan, maoy na batasan yun. Same as kining went as usual to the synagogue on Saturday. Na kinaiya o nabatasan yun ni Kristo nga muadto siya sa simbahan o sinagoga sa adlaw Sabado. Nalahi lang, Brother Junard, ang imong nabatasan na kinaiya og naandan. Kay pag-abot na sa adlaw Sabado, wa man ka didto sa simbahan, kay ang imong naandan Domingo man. So meaning, magkakaiba ang inyong naandan og nabatasan ni Kristo. Tandaan mo na, unya sa Juan 10:27, ingos Kristo, ang akong mga karnero nagsunod kanako. Unya na kinaiya na batasan na andan ni Kristo nga sa pagkaadlaw Sabado tua siyang simbahan. Ikaw ang imong naandan Domingo, nalahi gyud na sa naandan og nabatasan ni Kristo. Unya ang iya nagsunod niya. Unsa may nagsunod nimo nga ang kang Kristo Sabado ang nabatasan ang imo Domingo? Unya atong masahon dinhi sa 4:31 nagingon, then he returned to the Capernaum. Kay dito man to siya sa Nazareth. Pag dito sa Nazareth, mibalik siya ngadto sa Capernaum. Ingon dinhi, then he returned to Capernaum, a city in Galilee. Siyudad sa Galilea. Ingon dinhi, and preached there in the synagogue, og siya nagpangwali sa adlaw sa simbahan or sinagoga every Saturday. Malinaw, nga matag adlaw Sabado, wa magyon every Sunday. Busa kung muilagyod mo nga ang Christian nag-keep og Sunday sa panahon ni Kristo, walay Sunday, kay ang gisulti dinhi every Saturday. In short, nga ang tinuod nga Christian nag-keep sa Sabat, nag-keep sa Saturday, wa sila nag-keep og Sunday. Kay gikan pa kaniadto sa panahon ni Kristo nga ris mga apostolis, wala gyud kay makita nga ang Domingo ilang nakinaiyag na batasan muadto silang simbahan. Ngani kung imong basahon dinhi sa Mark 1:21 nag-ingon dinhi, Jesus and his companions, mauni si Ginwisos ug ang iyang makubanan, meaning ang mga apostolis, now arrived in the town of Capernaum, and on Saturday morning went into the Jewish place of worship, the synagogue where he preached. Tanawa, si Kristo uban siyang mga tinunan, pagkaadlaw Sabado didto sila sa simbahan. Unya nagapanudlo sila. Ang mga apostoles nagkeep sa Sabat, si Kristo nagkeep sa Sabat, ug pahanuntan ang imuhang huna-huna nga ang nagpakahudiyo pero dili iya ni Satanas. Si Kristo iyan Satanas, ang mga apostoles iya ni Satanas.
Mo nay butang brother Junard nga imong huna-hunaon og pamalandungon. Ayaw kalimot nga kining adlawng igpapahulay, adlawng Sabado, adlawng ikapito, aduna kini dako kaayo nga butang nga angay nga imong susihon og tugkaron uban sa nang naminaw ron tungod kay aduna kini gipasabot para nimo og nako diha sa Ginoo. Tanaw ra gud sa Ezekiel 20:12, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Ug akong ihatag kanila ang adlawng igpapahulay, adlaw sa pahulay, matag adlaw ikapito, every seventh day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them. Matud pa niya aron sa pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kanila, nya nagingon that they are truly my people og sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan. Kung ang adlaw ang nagkeep sa adlawng Sabado, ingon that they are truly my people, makapaduda gyud og kang kinsa among katawhan kay ang inyong gibantayan Domingo man. Unya karon unsa-unsaon man ninyo pagsabot niini nga ang inyong hunahuna nagpakahudiyo sinaguga man ni Satanas nga dili man na maoy gitudlo o gipasabot sa Biblia. Ang gitudlo o gipasabot sa Biblia wa ninyo dawata, samtang ang butang nga wa itudlo o wa gipasabot sa Biblia maoy inyong ginadawat. Ayaw kalimot, Brother Junard, ang imong gipatalingugan karon ang pulong sa Dios. Nagingon ang Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong kasing-kasing. Brother Junard, o basta na naminaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Hapit na ang pagbalik sa Ginoo, wa pud ta masayod og diindikan ang asa kutob ang atong mga kinabuhi. Busa pamalandunga kining mga butanga. Salamat, Brother Junard, o basta nang naminaw. Unya surig gyud kayo nga dili ko kay naa palagi ang patay pod kay natumiaging kuan lain naman to, nalubong man to nya, may napuli na pod nya gikinahanglan gyud pod ang ato nga presensya, no? Okay, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatin-aw ani. Ako lang ning balikan, Brother Libby, ato lang ning isamari nga ang iyang gikuan lagi nga ang nagpatay kang Kristo nagkeep og Sabat. Unya kamo kay nagkeep og Sabat, mga kriminal mo. Ang Sabat iya sa mga Hudiyo, apan ang kamo nagpakahudiyo pero sinaguga ni Satanas. Mao ni pangutanan ni mao ni text ni Brother Junard, Brother Libby. Okay, daghang salamat no, Brother Junard. Thank you kayo sa imong pangutana. Murag kuan ba kana bang accusation ba nga accusation kay ingon siya nga kamo ang nagpatay kay lagi iyang gihisgutan nga nagpakahudiyo kuno mi. Okay, sa di pa ko padayon basahon usan ako ning mga mensahe. Brad Libby, magpatimbay ako sa hagnaya ni Dato Banag-Banag. Okay, mayang gabi ino Dato Banag-Banag. Okay, di pa itong tanahon, maayong gabi na usab, Brad Libby o Brad John, na minaw na usab ni sa Jesus is our hope, si Loloy Arcelia o Sister Piding Noya, ang akong anak si Alpi Arcelia diri sa Barangay North, Ormoc City. Daghang salamat, happy Sabbath, God bless you always. Okay, di pa itong tanahon. Niya po si Sister Philly Desor. Mayong gabi Kuya Libby o Bajon o sa tanang naminaw karon. God bless sa tanan. So, mayong gabi diha Sister Philly Desor. Niya po si Pare George Luna. Si Kristo nag-ingon diha sa Juan 4:22, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. So thank you kaayo
Pare George sa Luna. Okay, ato ring tanawon mga higala ang pikas nga screen. Ato ning